Hayag soon, maayong adlaw o maayong gabi. Another day and great opportunity again to share the word of the Lord sa imo karon. And gusto ti ka encourage pinaagi sa pulong sa Ginoo. I know this verse makatabang siya sa atoa. And kini nga pulong sa Ginoo magahatag siya sa atoa og kanang learnings sa matag adlaw sa atong kinabuhi. That's why ikinabuhi nato ang pulong sa Ginoo, because mo na yung hatag sa ato og kanang confidence and hatag sa ato og kanang kadasig sa matag adlaw. Ana ang pulong sa Ginoo nga makita sa Romans chapter 14 verse 22. Ana siya, busa tipigi ang imong pagtuo bahin niining mga butanga, aron ang Dios ra ug ikaw ang masayod. Bulahan ang tawo nga wala sugyai sa iyang konsensya sa pagbuhat niya sa butang nga iyang giuyunan. Very clear ang pulong sa Ginoo, no? Imagine that, ana siya bulahan. It means blessed daw ang tawo nga wala nakabati o kanang guilty ba sa iyang kinabuhi. In short, na siya kanang ginabuhat sa matag adlaw, and kana nga binuhatan is uyon siya sa Ginoo. And kana nga binuhatan is very maayo jud siya and kaaya-aya siya sa panglantaw sa Ginoo. This verse gina-describe niya kung paano jud gina-define ang atong pagtuo diha sa Ginoo. If we believe diha sa Ginoo, kinahanglan wala na tay kanang pagduha-duha ba. Everything in our life, if we served the Lord, kinahanglan ang atong kinabuhi masettle na. We must focus sa pag-serve sa iya nga tinud-anay. You know what? Ang whole passages ni gina-describe niya, ayaw angina ang imong igsuon sa pagpakasala. It means if you follow God, mahimo kang good example. Your life is mahimong good example sa uban. Dili pwede if you serve God, then walay transformation nga mahitabo sa imo ha. Kung musunod ka sa Ginoo, kinahanglan jud ang imong kinabuhi good example na. And sama sa kanang verse 22 ba nga makita sa Romans chapter 14, gina-define niya ang atong kinabuhi, we must remain faithful diha sa Ginoo. Kinahanglan jud wala tay kanang pagduha-duha. Every actions nato kinahanglan align siya sa Ginoo. We ask always kung unsa jud ang ipabuhat sa Ginoo sa atoa. Dili kita ang pwede mag-decide sa ato ang kanang kinabuhi kung nagasunod ta sa Ginoo. We allow God to control and to manage our life.